Ganito namahan, ikaw ang kahayag sa kalibutan, ikaw ang kahayag sa mga kinabuhi. Dili mi makakita, Lord, kung unsa ang sala, unsa ang sayop, kung unsa kahugaw ang kalibutan kung wala ka pa mudanag sa among agyanan. Maong salamat kaayo sa kahayag ng ihatag pinagi sa mga anak sa Jesus. Kung sa pagtuon namo may tungod kaniya, imo nga dili lang ni additional information, dili Ginoo mahimugad unta ni kabahin sa among paglakaw nga makamatuoran, makahatag ng kalipon, makahatag na mo og kaalam ug kahibalo sa saktong pagkinabuhi ng kalibutan nga makapahimuot kanimo. Kay imo man kami buhata ang tanan sa kamiyan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen. So nata sa kaduhang bahin sa atong 7 I am statements of Jesus Christ. Study about Him as the bread of life, o karon salita about Jesus as the light of the world. Muna ko kaninyo, kung gabi mag-run out, nindot dili. Dili, kaya nga naman, isa, gawas ng ngit-ngit, bukit-ngit sa may tabo. Madam As, gawas ng Madam Magab sa init, daghang lamok, okay? Kakakita sa mga bianan. So, there are many problems kung ngit-ngit. Pero kung naaga ni hayag, malinaw ta, no? Okay? Ilan ta malinaw ta, ganay TV. Malinaw kita kay na naman, klaro ang bianan. Kibaw ta, usang paglikay sa mga disgrasya sa atong paglakaw. Makalikay ta sa mga kitatag mga kuya, yung tuhan na klaro man kay hayag mo. Amen? So, makalikay ta nila, kung labaw sa tanan, grabe ang comfort ihatag sa hayag. So that is who Jesus Christ is when He declared siya ang kahayag. Dagahan ang benepisyo, dagahan ang mga plus points, what do bati kung nata sa kahayag. So I encourage us na maglakaw kita sa kahayag. Pero una kahayag, dapat mulabdag sa atong panghuna-huna. Kaya kung di ta again kaayo sinati sa pulong sa Diyos, kung wa kay kakailalian, kung tag basa-basa, wa na itong di-own up, wa na itong di-ato, wa na itong puyi, ang kahayag, mura na siya kahayag, mura tagbutang, na nagda o flashlight, o nagdaglang para, kadas kung sa gasa ka naman, gasiraman ang mata. Amen? So, sa atong outline, there are two things na atong tutuloy. One, ang declaration, ang I am statement ni Jesus Christ. Kung makita na to ang mga benepisyo sa dihang maglakaw ta sa kahayag, kay usa, di ta maglakaw sa kanit-ngit, kung na to mismo ang kahayag. Free pa din. Amen? Palit ka flashlight, usa man. Mo secure pa ka, maningkamot pa ka para na kay flashlight. But, pag-connect ka sa biko, bayad gihapon ka. Nakay battery, nakay cellphone, gihapon ka. With Christ, everything is free. Manang atong itrasya na siya. So, basahan na to ang chapter 8, verse 12. Ningon si Jesus Christ in Him. Isulti pag-usap si Jesus sa mga tao. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka na ko, dili gayon makinabuhi diha sa kangit-ngit, kundi mahayagan siya sa suga na naghatag o kinabuhi. So kung basahon nato, actually ang verse 1 to 11, makita nato ang istorya dinha sa usa ka babay nga nasakpan, nga nagigilawas o dili niya bana. Okay? So, ang nagdaan niya, mga Parisiyo o mga magtutulo sa balaod, ilang gidaan ni Jesus Christ, o ganahan sila nga si Kristo Jesus, doon ay hukom. Doon ay siya isulti, aron ilang
himo nga rason nga ilang i-accuse si Jesus Christ. So, track to, but wa mo himo komentaryo si Jesus Christ. Bisag gamay wa. Okay? Instead, ningon siya nga, kung bisag kinsa ninyo dinhi nga walay sala, mao'y muunang kulit og bato o labayon ang babae. Kay mauman ang punishment kaniadto. Adultery is stoned to death. Immediately, sa unsang klaseng sala nga supak sa Dios, stoned to death, jud ka. Okay? So, immediate siya. So, slowly, kaya kibaw man ang tanan, naway usa nila nga wa makasala, nibiya sa lugar. O si Jesus Cristo mismo ningon, babae, asa naman sila? Wa ba ni hukom nimo? Wa ni kondenar nimo? Ako mismo dili hukom kanimo. Pero lakaw o pagtuyo na sa kinabuhi nga walay sala o ayaw na pagpakasala pag-usap. Now, this event, mauni ang nisunod na after that, ningon si Kristo Jesus, maako ang kahayag sa kalibutan. Okay, so, dunay correlation ni, duna siya'y takdok sila sa event, sa iyang statement na I am the light of the world. For one, ang kahayag mo, kondinar ba nimo? Kung naihayag mo, ang hayag mo na, uy, hugaw imong now. Okay? Uy, hiwi ang imong kuan, ang imong wilyo. Mo comment ba ang hayag? Dili, no? Dili mo comment. Okay? So, kung sa may ibuhaton sa hayag, mo reveal, mo padayag lang siya sa sitwasyon sa katao, especially kung ang tao nagbasa siya dili sa ngit-ngit o dili diha sa kahayag o nanamin siya dili sa ngit-ngit o dili sa kahayag kay ang tao nga nagsamin sa kangit-ngit mo siya kuha na ko ngit-ngit man na pero hayaga so nagam-sing dayang kuan ang make-up okay ang muta perti dahil dakuha sa mata kay wa ilang muos. So, mo reveal things clearly ang kahayag. Just like Jesus, sa pagsulti niya sa babae o sa mga katauhan na nagdala sa babae na nakasasala, nga kung paminaw nila wala sila, labatua siya. So, iyang gipahayagan ang ilang kasing-kasing nga ngit-ngit kaayo tungod mismo sa sala. Amen? So, he pointed out each and every one sa nag-condemn sa babae, ngit-ngit sa kapreha ni babayhana. Nagbuhat sa kangit-ngit, naghimo siya sa salas, kangit-ngit, ang inyo sa kasing-kasing, puno sa kangit-ngit. Jesus made them see that they too are dirty as the woman. Tungod niya, nakondikto sila, tungod kay ang kahayag diya ni Kristo Jesus, nagpadayag kinsa sila. Okay? In other words, kung dunay kahayag, clarex ang tanan. We can see before us, around us, everything is clear o makalikay ka sa tanang mga kadautan. So, this woman in verse 11, 1 to 12, was mirrored to them by God using the light He Himself, the only begotten Son of God. So, si Kristo Jesus ni-declarar niya to, kaya sa tanang pundok, siya ray walay sala. Remember that. Jesus alone ang walay sala na naglakaw ni kalibutan. Ganun ka, okay, Ginoo man siya. Remember? Wala niya buhata ang iyang, o gamita ang iyang pagka-Diyos. Kung basahon ninyo din na ang Philippians 2:5-8, ningon din ha, sa inyong attitude with one another, have the same mindset of that of Christ Jesus. Ang same mindset of Jesus Christ, Ginoo siya, who being God, wa niya i-consider equality with God, na iyang i-take advantage ang iyang pagka-Diyos. Remember, iyang gihubo ang iyang pagka-Diyos, iyang gigamit ang gahom sa iyang pagka-Diyos sa mga butang para sa ubang tao, wala siyang kaugalingon. Wa siya nakigtupong samahan, isubay siya, isunod siya sa kabubuton samahan, tungod kay naa siya servant nga attitude.
Pero pag anihin niya nga sulubon, kahayag sa tibuok katawhan sa kalibutan. Mo na nga, tungod kay siya nagsunod o nagsubay sa kabubuton samahan, ang iyang inner life, limpyo kaayo, mao na nga siya, wag din makasala, bisag na siya aning flesh, na siya sa unod. Now, can we do that? Yes. Kung mag-abide, kung magsunod, magalakaw lang kita, uban sa Ginoo, himuon nga ang iyang kahayag nasa atong kinabuhi. Mao nga kapag ani ni Kristo Jesus, suko kay daghang magkatawhan nga naman nadayag og nakita o napakita na panahon nga to kanila ang tanang sila ngayon nabuhat. Bisag wa pa siya gibuhat, suko sila kay nga naman nakita siya ang kinabuhi ang pagkamantarong. Nakita siya kinabuhi ang pagka-blameless before God and before men. Mabitataw, when you walk with God, bisag wa kay gibuhat, masuko ang tao nimo. Ano man, di ka mamalikas, di ka manaway, di ka manglibak, di ka manaot. When you do these things, di sila malipay kay nga naman, nagabuhat mo sila ni anang mga butanga. Kung naka-opisina, di ka manikas sa imong opisina, di ka mangawat o sa imong oras sa imong opisina, you just do it diligently. Ma-uncomfortable ang mga tao sa dihang dunay usa ka tao nga ma-compare ang iyang kawalingon. Kasi dihang dunay nagabuhat og insakto, nga ang tanan wa mabuhat insakto, lutuson jud ka. Wala nga, sad to say, kadaghanan, nga nidawat ni Kristo Jesus, dili ganahan ana nga sitwasyon. Muduwa-duwa sila sa ngit-ngit kahayag. Ngit-ngit kahayag, depende unsa ang tuno sa kalibutan. Unsay gitukar sa kalibutan. No. Dili na ka taga-kalibutan. Tagalangit na ka. Destined ka for heaven. We are living here temporarily, just like Jesus Christ was living here temporarily. So it is one of the reasons that many people, especially ang mga religious o mga katawhan, di sila ganahan ng ilan ni Jesus Christ as the only Lord of Lords and the only King of Kings. Kaya nga naman, that would mean mo-accept sila na makasasala sila. Wala kong Jesus Christ, that means, testify ko nga siya ra ang walay sala, kung siya ra din ang Diyos. Akong giangkod, mulay og kay ko, makasasala ko, o wadi ko'y ayo. Di man jud ganahan ang tao ni anak. Go against the grain, o sa tanang kahiladman sa tao, go against yun na, nga mo accept ka na, batik ta. Eh, sa kaya itong ganahan, hindi ko, ani ko, right kay ko, dato ko, gwapo ko, gwapa ko, talented kay ko. We want to project ourselves as really the best or maayo. But the moment mo accept ka, wa gyud ka, that would mean also, I need God and I need a Savior. Mao na nga, ang mga relihiyoso mga katawhan, ma-expose ang ilang kabuang sa ilang relihiyon. Kay ang relihiyon, muhatag na itong false sense of security sa iyo o mini nga seguridad inside of us, as if okay kay ko. Pero that's what religion is telling us. Pero kung mali ka sa pulong sa Diyos, walay security di sa gamay di sa atong sulod. Kaya nga naman, security comes from Jesus Christ alone. Kaya nga naman, ang false sense of security, makahatag kunuhay na to, kung maritag religion, makahatag kunuhay na to security nga okay na ko sa akong salak kay kong mangibayran. Ibay ko ani, dibuhat ko niya niya. Okay? So, at the same time, ang false sense of security, muhatag na to sa iyong mga assurance na matutag langit. Kay ang religion, remember, covering ni pamaagi sa tao nga iyang i-cover ang iyang pagkamakasasala. Diin iyang isulob ang mini nga pagkamatarong. Mini nga pagkamatarong external nga mini, mga pagkamatarong external man, ano man. Yan, hinay ko kong istorya. Pinahimutan kay kong istorya. Okay? Yan, murag bantayan, pinakutan ng liho. Kaya naaman mo din ha, pero kung wala na mo din ha, gawas na kong pagkamangtas.
That is religion. Tanan nga buhaton sa religion is external, gawas nun. Dili gikan sa sulod padung sa gawas. Ang religion mukabar na gikan sa gawas ngari sa sulod. So the only way na ma-righteous ang tao may matarong kung mudawat ang tao nga makasasala siya o nagkailan siya manluwas si Kristo Jesus. Diin si Kristo nagpuyo, namatay gilubong aron sa ta bayran ang ato mga sala. Kung may mutang gawas nun sa gahom sa sala, sa gahom sa balaod, o sa gahom sa kamatayon. Do you know that? It's written in the Bible. So it is when a man fully and truly believe nga si Jesus is both God and man, nga maka-accept siya nga si Jesus is the Lord of all. O labaw sa tanan, iyang i-accept si Jesus na Lord sa iyang kinabuhi. O diha magsugod ang proseso. Balikan mo. Sa dihang i-accept yun ko, wak ko, bati ko, o ako itugyan ang akong kagalingon. Diha magsugod ang proseso sa kausaban sa usa ka kinabuhi. Kaya pag-angkon sa atong pagkamakasasala, pag-angkon na batita, bulay, utang, hugaw, ta, di kita ka makahimog yung sakto, is the first step ngadto sa repentance. Ngadto sa paghinusul sa tanan kang mga sala. Kung sa hinusul ta, nangita tag mupapas sa atong mga sala, mupasaylo sa atong mga sala, ug labaw sa tanan, mupabag-o nato gikan sa pagkamakasasala. Mao nay naka-nindot diha sa Ginoo. So, process of sanctification, process imong pagkabalaan by the means of the power of the Holy Spirit. Diin, ang pagkamatalo ni Kristo Jesus is suloob. Isaiah 9:8 gayon. Ang mga taong anaa sa kangitngit makakita sa labihan na kahayag. Ang nangikitan sa kahadlok sa kamatayon mahayagan. So makita nato dinhi ang prophecy made true na himong tinuod sa dihang si Kristo nilakaw dinhi sa kalibutan isip tao apan Dios nga tao nga nahimong kahayag sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan. Ato nang makita kung tanaw sa dinhi sa Matthew 4:16. Siya ang fulfillment. Now, John the Beloved, sa iyang mga sulat, iyang pinigitudlo nga si Kristo mao gayud ang kahayag. John 1. So, Juan, Evangelio 1, 1, 4. Makita nato diha. Ang pulong mao ang gigikanan sa kinabuhi o kini ang kinabuhi sama sa suga kay mao kini ang naggalamdag sa hunahuna sa mga tao. Kini nga suga mao ang iwag diha sa kangitngit ug ang iyang kahayag wala mapildi sa kangitngit. So ang iyang kahayag, mapildi ba ang kahayag? Nakakita mo o kangitngit nga nipildi sa kahayag, brown out ra no. O ang suga ang panganod ba or ang adlaw makaveran sa baga nga panganod. Mao na nga mura og ngit-ngit pero wa mawagtan ang iyang wa ingon na turn off ang kahayag sa sun or sa moon. Nagihapon na siya, nalay ni takot. Okay? Pero wa na siya na pilbi. The same with us. Ang kahayag sa Dios dili na makit-an kung atong buhaton ang sala. Kay ang sala, meaning sa sala, kangit-ngit. Kung sa panang kangit-ngit, kamatayon. Kasi dihang makasala ka, atong gitukmod atong kawalingon, ngadto sa kamatayon dayon. Ngadto sa inferno. That's the second death ang reference niya na. So, at the same time, kung makasala ta, nakibuwag ta sa kahayag. Ano si Kristo Jesus? Kung layo ta, diba, kung nahayag kayo, no, labi na kung aritas nayagan, ganyan hindi, kasunan ko siya nayagan, hindi kayo. Kaya kung asa ito na pusti, malipay ta kayo, comfortable kayo ta, diba, yung man, ako sa tawag pinakita niya, hindi kinasan, kaya ang pusti, unahan pa kaayo. Isa kayo nagluko-luko niya, nagagtang para mag-put up, mag-rate, or whatever, or labas nila, kasi na yung ungo nila, maklaro kung hayag, klaro kayo. Yung nga siya ungo na magpuyo niya sa kahayag. Amen. So, muna nga, these are the things magisunan na itong makita na ang kangit-ngit mismo
is very opposite sa kahayag. So, makita sa nato sa verse 9, Juan 9, nagsulti rin si Kristo mao ang tinuod nga sugat nga mianhi dinhi sa kalibutan ug naglamdag sa unahuna sa tanang mga katawhan. Verse 10. Mianhi siya sa kalibutan apan bisan ug gihimo ang kalibutan pinaagi kaniya, ang mga tao sa kalibutan wala mo ila ka niya. Now nasayod ta nga sa pag-anhi sa kalibutan wa gyud ilangan naman kay ang kalibutan gikukta ni Satanas until now. Mo na nga kung ikaw naka sa kalibutan pa, buhit pa ka, hinana ka ni Kristo, dumtan jud ka sa prinsipe ng kalibutan na, kay di man ka iya na. Kaya kuya pa sa kalibutan. Mo na, dunay difficulty ang atong paglakaw, kaya nga naman, kadagahan palibot na to, naaman sila sa ka-ngit-ngit. Mo na nga, naatay responsibilidad nga kung kita ang kahayag, mupabilin ta nga kahayag, aron ang tanang makatawhan usab makakita sila sa kaanindon sa kahayag nga mao si Kristo Jesus nga niya nato. Dili nato tabunan or kuan or kanang sini kanang lagi i-on off na to atong mga Christian ba? On kana ako sa simbahan ron. Off kay to sa akong barkada ron. On kay nay permitting or blah nay kauban no pagsibahan ko na on. Labrad, sis! Kaya nga, off na sad, kaya nga rin ko sa ako mga libuhat na dautan. Hindi pwede po na off. Steady, ang sun steady. Hayag siya through and through. Dili siya pwedeng mapaong. Sumuna ng mga butang manisunan na we need to understand. Atong iluhon ang Ginoo o atong ipaila ang Ginoo pinaagi sa atong kinabuhi. This our life, remember, ang imong kinabuhi is a proof na na Diyos. Kaya naman, nausap man ka. O ang imong kausaban, consistent, nagpadayon ang imong kausaban. Dili, nausap, nibalik na sa, nausap, nibalik na po, dili siya. Consistent. Nausap nga consistent, napadayon ka, gahong sa Diyos, ang kahayag. Magpadayon na mag-work sa imong kinabuhi. Now, in verse 19, ato sa makita din again, the reference John, beloved in Jesus Christ as the light of the world. Nagsulti siya sa John 1:19. Ngayon siya din, Ginoo, gisugo sa mga tigdumala sa mga Hudyo sa Jerusalem, ang mga pari, sorry, 3:19 guys, 3:19. Juan 3:19. Silutan sila tungod kay mianhi siya din sa kalibutan isip suga apan mipalabi pa sa mga tao ang pagpabiling sa kangit-ngit kaysa muduol kaniya nga naghatag sa kahayag tungod kay dautan ang ilang binuhatan. 20. Ang tao nga dautan o binuhatan dili gusto sa kahayag, maglikay pagani siya sa kahayag, kay mahadlok siya nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang tao nga nagabuhat sumala sa kamatuoran, nagpaduol sa kahayag, aron mabutyag ng iyang maayong binuhatan, nahimo niya pinaagi sa tabang sa Dios. Unang ingon diri na kung naata sa Ginoo, magpadayon kaglakaw sa Ginoo, kay mismo ang kahayag niyan hina aron pagpadayag sa kalibutan nga makasasala ang tanang tao sa kalibutan. Way tao nga nataw ni kalibutan nga dili makasasala. Kung makasasala ang tanan, way mo qualify nato nga mahimong Ginoo. Way bisan kinsa bisan unsa pagkamaayo ang iyang buhat nga mahimo siyang Dios. Kisa man ang maingon na ito nga ma-qualify mo na sa tanan ng mahimong Ginoo. Si San Juan, pinaka-close ni Jesus Christ. Si San Pablo, grabe mainit sa Dios. Pero di sa mahimong Ginoo. Di sa mahimong atong halaran sa atong gugma o uban pa. Kung dili ato lang matanaw ilang kinabuhi is an example
unsa daay ang paglakaw nga matinud-anon diha sa gahom sa Espiritu Santo aron mapadayag gayud nga si Kristo ang nagapamuhat sa atong kinabuhi. You know, yesterday I just have a grand and a very wonderful time sa Intentional Discipleship Ministry Intentional Disciple Making Church Seminar, wherein encourage yun ang matag katawhan sa Diyos na mo disipulo ta, muhin mo taglaing mga katawhan diha sa inyo. Lumalagi ang daghan itong rason, di ko kibaw, bang pimita mo focus sa akong kaugalingon, manang may ngunta, it's not about us, it's about God. Kung ato lang tubutan siya nga mupang lihok sa atong kinabuhi, mausap na ka. Every time mapanul tayo, every time makasala tayo, every time nasipya tayo, mo na ita, Lord, pasaylo ako, Lord, usbag ni Lord, tabangi ko ito ani Lord, tangtangan na ko ni Ginoo, buhatan na ko ang tanan, Lord, para dyan ko makatpon dyan ko nga, lindot na dyan ang akong lakaw, Ginoo. Nisalig ka sa Diyos sa imong paglakaw, dili ikaw ang maglakaw, so wala sa imong pusog, wala tayo pusog. Di nakahibaw. To love God, impossible. Pero mga ita, ginupon ako sa inyong gugma, ginutabangin ko nga higumaw nga ako sa tanan, aron ang akong paglakaw mahitungod ka nimo, o dili mahitungod ka na ako. So that is the time ang mga katawhan nga nangita og kahayag, nangita og paglaom, nangita kung doon na ba yung tinuod nga Diyos, makakita sila sa inyong kinabuhi nga nausab, mudungol ko na yung Diyos, ang na nimo. Kung natamtang mo na yung bisyo, nung sa nani mo lahi naman ka, so, unay mong bakbabas ka, green ka, ayo, hala, gababuha lang ito kung sa mga sulti, mga ganyan, bulay ugay, way lami, mga makadautan ka dyan ng mga pulong. Pero karon pulong naman sa Diyos ang magawa sa imong bakba. So, biyahe lang sana sila, pangita o ubang makatawhan na most likely ni-appreciate na ganahan sa kahayag na namin. Nagad ko, ganahan ko pero yung nakakaliningan naman, magsaya kong nahuna, kaya mag-Bible study ta. Ganahan kay ko kay akong kasing-kasing mula niluwag. Amen? These are people who loves light. Ganahan sila sa kahayag sa Diyos na nanin mo. We need to go and tell people dunay paglaom. Sila lit-lit na kinabuhi. Kaya bisan pa nagpadayon sila, ay pagita ito wala na nakasala, kay wa makasala. Amen? Pangita sa miserable na kayo sila sa ilang sala. Yesterday, nakigsabot ako ni natay sa ka-brother, siya lang yun sa tanan pasadin niya ako nailhan. Bayad yun niya siya ng bayad yun kaayo. Nga bang binabayad yun na siya. So na iyang life, isa kilapig, mga miss-miss. Niya, katuging bago pa ko kita na niya, na nag-fellowship ka siya sa, ako pa niya sa Sleeping Word. Pinipit siya now, hamis ka siya now. Maan din mo siyang babay. Okay? So, ako na po siyang gitawag niya. So, nahin ko nga sa ministry mo, ni basig ko na yung mga kabataan, yung mga katawhan na magawa silang pagka-homosexual, yung pagka-abuse. So, ganahan ko nga yung encourage, kaya lahi ba yung encouragement ikan sa giganin ha nga lalaki, na to sa laing nga lalaki. Okay? So, all scriptures, ikuan ang kuan na. So, in short, I was so blessed to see na naglakaw pa siya sa inyo. And then, sa mong conversation yung siya na, uy, daghan na ginagailan yung bayot. Ya, ko yung sa mga, daghan yung ilang bayot kaya nga naman, among kaduwa sa una, mga bayot. Ya. Magbriya bayot yung anak yung ngalawan ba, broken bag. So, sila ang ka-practice. Kung duwa-duwa, isa man, mauna. Kundi siya, kailan yung na, kailan yung katigduwa, nila na mo sa una. Noon saan man siya, grabe, sige na lang inom. Niya ko anak kaiglawas, anak man, so mga 50s na sad, parehan sa na ko, mga please contact, give me their contact number, nakita doon mga tuka. Kaya sige kung doon na nila sa una, kitibaw kung miserable na sila, kung palayo, yun. So, basig karon bisitahon og pagbalik sa ilang kapuy natin yung advices ng hinabuhi, para nila waragwa na yung nag-hope ko na ikabisita na ko karon muabli sila silang kasing-kasing ug mudawat sa Jesus. That's my hope. Kaya kita man sila sa akong kinabuhi na change. Okay? So, talk of the town, medyo kaya ko pagka-born again ako. Like, especially sa
volleyball circle na tanan managan dayon una ako. Di na lang ko magpaduol kay managan man sila. And yesterday I was also blessed kay usa na to my sister was galing ko siya kay Juji. Oh, sa uy, si Telma ba? Nangumusta gali mo. Ilang sa Telma. Kauban ang mo sa volleyball si Telma na nanasa sa atong church na to sa View anyway ang ending. So anyway, nagka-istoryahan na sila kay volleyball man sa siya sa una pero dili taon siya taas nga level na kusog-sina lang. So nagkaila sila kunti niyang istorya sa akong kauban sa una sa Philippine team nga unsay gyud sila kalagod Diyos nako. Sa dahil po, naging ko, sige lagi ko, sultin, may tamo sa Ginoo niya. Nanika text, di ko matubag mo, nawag, di ko matubag, maglakot ko kayo. Ginoo na sa niya. So, she was telling how grabe siya listen about God and about me. That I was walking with God. But again, hitay na tapos yung kinabuhi na bagsak, tanan, where everything is, wala na niya. Kasi di wala ka sa light, na di nakasikat. Okay, so, paano na lang ka, nagtrabaho na ka, nagkay-pamilya, na something na tapos niyang life that opened the door na sa lihang ni ato ko niya, dawat siya ni Jesus Christ. So, she's so happy na na-sharean siya. But, again, timing. Ang timing ng suman, dili ako. Suman ang bitaw nga, kita mamubos. Kaya yung nagay si mamubos, good luck, sa mga di-aganahan, mapamilya man, mga close friend man, mabarkada man, whoever they are, leave them. Uy, isa na sila. Itanag sa imong kahayag na sa uban, aron makakita sila nga, na-juday, posible pa nga mausab ko. Napaday possibility nga ako kinabuhi, aning dapita ng padulong yun sa ubos mo, balik ang dagan sa akong kinabuhi. Doon na pwede ay paglaman. Because ikaw ang nagdala sa tingog sa paglaom nga na ni Kristo Jesus. Ayaw tamang tamimi. Bring it on. Ihatag ito sa uban. Ibaw mo na yung paglaom sa Ginoo. Bisagin mo na lang testimony. But again, atong testimony, way klaro, bibita mo sulting mauwaw man ka. Ay, sabi ko po eh, napako din, hindi ko kong inom. Di pa sabi ko, kung bakbak, balikas din ito, uwa, panungo pa, hindi madar. Just ask the Lord. Pero mo sabi, while giproseso pa ka sa Ginoo, ay, taba, ako na, ang pupuntang perfect kayo, ikaw na pa ka share bill, ikaw ang tuwing. Mabitaw nang i-close sa door ang Ginoo, sa Ginoo, ang mga nakailan na to. Magka na, number one, ang resist ni mo ba ang family, kasi nakailanin mo. Di ba, mga close friends, sila ba kailanin mo? Mato ka dito sa Ginoo sa mga wag kailanin mo. Ngawa sila kakita nga, maglapot galing ka sa inani. Mga tao, maanak pa ka, mamahal pa, gawas pa ang say, ang bakba nga dilim ka, di ka kibawa na. Amen? Pero magpadayon ka sa pag-share. Of course, wala nang kasabot nga mag-live ka o mo life. May kahita sa gawas, sa tuwa, perting magta sa dili. It's nga, napaka sa process of sanctification, napa ang Ginoo nagsigi o papakita rin mo nga, kanina kita ay, muna, ang buhok, galiwi, ang imong wilyo, maunli, ang imong pants, gablungkot, madyan. Pakita ko pa sa Ginoo, every nook and corner sa atong kasing-kasing nga, kanita, mahu ang ginako, okay ba? Magpatabang ka sa Ginoo, magpatrabaho ka sa Ginoo, at the same time, nagtrabaho na ka sa Ginoo sa pagdeklarar kinsa siya. Hindi pwede magsige kang dawat sa Ginoo, ug di ka magpasalamat niya, ug labaw sa tanan, ang atong pasalamat atong i-express. Nga dito sa ubang, magkatuhan, ikaw ka, di ko nindot yun kaayo nga Ginoo, nakinindot kaayo nga igsuon, nakinindot kaayo nga barkada, kinsa man na si Jesus Christ. And people ask me when I was still that 13 ko na born again, doon na ka 40, pagkakita-kita ko ba na, uy, kumusta? Minyo na ka? Gusto kayo karong ngayon kita, narugan ka, minyo na ka? Ako na yung tubang, wait, bakit someone? Si Big J. Isa mas Big J. Jesus Christ ko, huwag kayo lang. Then, bitaw na. Then, I started the conversation. Tingnan lagi, this is what happened. Sige lang mata.
Ya ka na gidanan. Ay, kanang dali inihan ako sa inyo. Dali ka namin ka. Klaro kayo. Pero ang ganahan is, uy, kanang magni pa dyan ka ay, sulit na balik ka sa takita. They know. They are interested. Good. Wa mo ni kay. Ganahan. Sigurado balik ko ka. Sige, tagay kong number. Then, these are things mga isuunan. Dagahan ang makatawhan. Not necessarily kailaka nila, but go and tell them the light of the world is here. Kung naka-experience ka sa kainit sa iyang gugma. Di ba mo na ang light? Muhatag ni mong kainit. Amen? Dili alimuot, kundi enough warmth nga makahimo ka sa imong mga kibuhaton. Kaya kung gana ka, di ka kalihok, mukaging ka. Amen? So, those experience a huge and constant change manigingon ako. Dili ka. Ilong. Mo speak jud ka. Mo sulti jud ka kinsa si Kristo Jesus. Manang sa John 9:4. Narita. Taghan kay mga kuan nga rin sige balik-balik jud si John kinsa si Jesus Christ as alive. John 9 verse 4 and 5. Nagsulti sa dinhi. Samtang adlaw pa, this is Jesus Christ. Samtang adlaw pa, kinahanglan nga buhaton nato ang ipabuhat sa Dios nga nagpadala kanako. Kay maabot ang gabi o ang panahon nga wala na'y makahimo sa iyang ipabuhat. Samtang aniya pa ko sa kalibutan, ako ang suga na naghatag og kahayag sa mga tao. Ni-claim siya, ako ang suga nga naghatag og kahayag sa mga tao. Ug moabot ang panahon nga wala na ang kahayag. That would mean for me the end of life. Sa imong life or the end of the world. Kay ang suga sa Ginoo, di naman niya i-continue kadanag na may ending sa iyang grasya, na ending sa iyang pagkapot, na ending sa iyang pasensya. Yung mga tanong ko nimo, do you really love your family? Love your family by walking in the light. Kigugmay mong pamilya, pinaagi nga imo yung tugutan nga ang Ginoo mo usab, mo bag-o, mo pahanay sa imong kinabuhi. Dili ka mosunod sa ilang bini o sayop nga pamaagi. Isang family pa sila. Ayun sila glipaya. Ayun, kasabot ka pamilya mo. Huwag kasabot ang Ginoo, anak. Kaya una sa tanan, siya imong kapamilya. Siya ang nipalit nimo sa imong mga sala. Siya nibayad sa imong mga sala. Siya nagpahimo nimong santos mo ng sanctified. Siya ang niangkon sa mga kauwawan o sa tanan para lang mahimo kang maayo sa tubangan sa iyang amahan. Why nihimo o susama sa dibuhat ni Kristo Jesus? So para nako, kung naman ko'y utang kabubuton, that is to God. Di ko mo tanaw, utang kabubuton sa bisan kinsa, kaya nga naman, wa ko'y utang sa bisan kinsa, bisan ka sa akong mama o papa. Nga naman, gigamit naman na sila sa Ginoo, na ko'y kinabuhi. Amen? Sila balay ng buhat na ko. Ilang kusog ikan balay nila. Sila man nihago, sila nagpakaon ni mo, hindi mo nagikantanan. God. But I can love them, really love them, kung akong gihigugma gayon si Kristo Jesus. Kung akong subayon gayon ang kinabuhi diha ni Kristo Jesus, na sila mahimong mapanalanginan. Kaya remember this, maglakaw gayon ka sa katarong ang imong pamilya mo, supot ka sa dali, mapanalanginan. Sa pamaagi sa Diyos sa iyang klaseng panalangin. And in fact, the panalangin sa Ginoo will always also come in a financial side. Kaya ikaw nga nagdala sa kahayag sa iyong pamilya, musubot sila sa dili, matuloid na yun sila. Kaya mauwa naman sila, kaya na ikaw, di naman ka mumuhat sa ilang libuhat sa una. As a family na ka libuhat na bati, di na ka musubot, ana, di na ka mo-appeal nga na. Masuko sila, but eventually, mo fall in line sila o musunod sila sa imong paglakaw. Kaya nakakita man sila lahi bidainin na sa Ginoo. Musunod ko nila. They will follow you. But it will take
sa commitment, imong pagtugyan, tinuray ba sa Ginoo. Naginanglan ni o tinuray gayud paghatag sa imong kinabuhi ug sa makanunayong paghinulsol sa imong sala. Amen? So, in John 12:35, makita sa nato dinha Jesus as the light of the world. John 12:35 and 36. 35 and 36. 35. 35. Itubag sila ni Jesus. Hapit nang mawala ang suga diha sa inyong taliwala. Busa samtang ani apakini, pag kinabuhi kamo diha ni ini nga suga, kay basin kung maabtan kamo sa kangitngit, kay ang nagalakaw di sa kangitngit dili makibalo kung asa siya nagapadulong. Sorry, 35. Is this right? 12:35. Okay. And then 36. 36. Busa, tuhuin ninyo ako nga mao ang suga samtang aniya pa ko uban kaninyo aron malamdagan ang inyong hunahuna. Si ang hunahuna nato malamdagan. Kasi bitaw ang problema ba siya gagawin si confession ba sa problema niya? Bilibog na kung saan pagsulba sa problema. Then muduol ka sa Ginoo. Just like what Edmund Chang, the speaker yesterday was said, rested ka. Diha sa Ginoo nga ka ni sandi ka na ka ni salib niya. So, sa limig ka nga, ay Lord, wami juday kong buhaton, wari na juday kong limo, ngayon ko Lord, paliw ko sulba ng problema kung mahimo ka ron. Pero kung dili pa Lord, tudloi ko, unsa ang ilong itudlo, na may kukunin ng problema. Because problem never arrives sa mga katawhan sa Diyos na walay kabubuton ang Ginoo o walay plano ang Ginoo nga ikaw gitudluan day ka gitrain ka. Remember, training is good and training mo about pinagi sa atong pagsubay diha kaniya. Pinagi sa mga problema. So, circumstances sa atong kinabuhi. So, si Jesus Christ encourage us, maglakaw ka sa kahayag aron makit-an sa uban nga niya maglabaw sa tanan. Ikaw ang tao nga nasayod, asa ka padulong. Manang sa verse 46, 12:46, exulti rin ha. Verse 46. Wala kini magpasabot nga may tao nga nakakita sa amahan. Ako nga nagikan sa Diyos nga amahan, mao lang gayon ang nakakita kaniya. Sorry. 12:46, sorry. 12:46. Mianhi ako dinhi sa kalibutan sa paglamdag sa hunahuna sa mga tao, aron nga si bisan kinsa nga magtuo kanako dili magpapili sa kainit. I have come into the world as a light, so the one who believes in me should stay in darkness. Again, darkness is bati. Bati din ang kalimit. There are so many things na bati nga maghitabo hunata sa kalimit. Pero mingon dahil ang ganang sala. Lami man ang sala. Pero kadiyot ra man ang kalimit sa sala. Nga sige, narkas kalimit all the time. Daghang problema sa kamitnit. But hunata sa kahayag, there's just so many things, numerous numbers ng mga blessings. Now, kung sa may mahitabo, kaya pinakuya, manang? Okay, anin lang. Kung sa may mahitabo, kung naa ka sa Ginoo, huwag ka maglakaw sa kamitnit mo na ang verse 8, chapter 8, verse 12, at Juan 8:12, Juan 8:12, misulti pag-usab si Jesus mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Wani yung nagino sa mga baboy, sa mga mananak, kung dili tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka na ko, dili gayud magkinabuhi diha sa kamitnit, kung dili mahayagan siya sa suga nga naghatag og kinabuhi. Again, makita din nato ang contrast, no? Light and darkness. Ang tao lagi nga nanagyod sa suga, nanagyod diha ni Kristo Jesus, dili na maglagaw sa kamitnit. Mo nang sigahapon sa the things I've learned is
Doon ay mga disipulo ni Kristo Jesus nga curious. Doon ay mga disipulo ni Kristo Jesus nga convinced nga Ginoo siya. Pero naagid ang disipulo nga committed. Ang importante ni committed na gali ka sa Ginoo. Maglakaw jud ka sa kahayag. Maglakaw jud ka sa imong kinabuhi nga dayag kaayo nga giusab o gipag-o sa Ginoo. Gikan sa unahuna gis pagbati sa isulti ug sa buhat nato. Gikan sa itong mga kapilian, makita ang itong kapilian prioridad ang Ginoo, never ang mga butang sa kalibutan. So, wala nga, those who are in broad daylight, mubuhat ng walay kukahadlok. Bisan pagkumpruntahon sila sa sayod nga ilang gibuhat, di sila mahadlok mo, akseptan sila. Nga, tanaw naman ako sa amin, in short, nga tanang ko sa Bible, nga ako medyo giklaro, ganda pa ko sa suga, akong gi-evaluate, akong kaugalingon, napaday ko sa'yo, asa mang dapita? Ay, salamat, nga imo mong isultihan, aning dapita sa ako, sa'yo. Kaya di man ka mahadlong, ano malog man ka, kibaw man ka, kung sultihan ka sa unsay bati nimo, you will look unsa man good. Amen? Now, kaysa, mga tao, kasubat nimo, sige, tanang ka, nanami naman to ako. Kung sa kahit, sa wrong sa ako, now, sa kong isulog, or whatever. Amen? So, naglakaw day ka nga sa de, sayot day ang pare sa imong footwear. Noon sa man siya, uy, noon sa chinilas, noon sa yun kayang kuan. Nagpaparehara man ng ilan, sumura okay kayo mong lakaw, yan di day maawang imong gisulog yan. Nilot kayo ka from top to toe. Pero wad yun, hindi rin imong imong nga, uy, uli sa inyo, kataunan kayo katanaw sa imong gisulog. Kaya ang tanan mo, katawa lang. Pero katong mo ibadlong nimo, mautong nasad sa kahayag, kaya naman higugmas sila. Mutanaw sila kung sa'y maayo para nimo. Sa mga ikaw, di sa mo afford na imong labuan katawaan sa uban. Correct? Amen? Amen. I hope amen din nga amen. Yes. That's what we want. So, para nga, people na di ganahan maglakaw sa kanitin are liars. Lying is darkness because it is sin. Mo na kung magpadayon pa ta og sigig pamakat, that means napagmitas sa kanitnit. Kaya mismo si Kristo Jesus, iyang ikiprunta, i-confront niya ang mga katawhan nga hambugiro kay silang kailami sa amahan, kailami sa Ginoo, kailami ni Moses. Makita na to sa John 8:44. Then si Kristo Jesus, klaro silang sulti kay kahayagod siya. Ipadaygan sila, ipakitaan sila, ngangit-ngit kayo sila. Kaya mo si Kristo Jesus sa 44. Si Satanas mao ang inyong amahan. O kung unsa ang iyang gusto, mausab ang inyong gustong buhaton. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala siya pagpakabana sa kamatuoran. Tungod kay wala kayo kamatuoran, diha kaniya. Kung mamakak siya, nagsunod lang siya sa iyang hinaiya, kay bakakon man siya, o siya mao ang gikanan sa tanang bakak. Darkness, sa umingon, is death, kamatayan na. Kung mamatay ka physically, di yun na kakita sa kahayag, correct? Kung naibay ka namatay nga kita pagkahayag, wala na siya kita kahayag. Maka-experience siya sa kahayag, di sa siya sa ka-experience siya kahayag. Mo sa na sa lugar where we go. Wala'y kahayag na to. Impirno magana naman kay kayo nga to. Ang kayo nga to perting itumag. Itom sa tanang itom, nga di mo makita. Makadungog na lang mo sa syagit sa matag usa. O para na ko lagi, kuyaw kayo nga ang pinakadakong syagit nga to si Satanas. Kahadlok man siya, urang ng mga limon. They will be thrown in hell. Along with us nga magsigita o oppose o sigitag supak sa pamagi sa Diyos. Kay ang tao nga wala mo recognize kung dili mo obey ni Jesus Christ na siya ang katinuod na kahayag ni kinabuhi hell. Hindi ka mo sulit siyang pamagi, hell ka. And hell, maratingon, is the darkest place in the whole universe. So sa pamailang benefit, pumudaan natin sa kahayag, natay kahayag sa kinabuhi.
So, verse 8:12 again, John 8:12, ingon si Jesus Christ. Gisulti pa ko sa Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka nako dili gayud makinabuhi diha sa kangit-ngit kundi mahayagan siya sa suga nga naghatag og kinabuhi. We'll have the life of life. Assurance ning gihatag ni Jesus Christ sa tanan nga nagasunod kaniya isip iya disipulo. Okay? So, kinsa man ang mga disipulo ni Kristo Jesus? Nagtuon ta ni the previous weeks. 1. Ikaw ang tao na andam o tagana. Nga kumingon ang Ginoo, biyai ang anindot ni mga kinabuhi. Andam ka. Uy, ano, jud na. O andam, ako lang andam ka. O kibaw sa plano sa Ginoo nimo, but kinanglan andam ka. Amen? Pero ni Edmund Chang, he's one of, for sure, waka siya musulti, pero he's one of the top tingali ngilmi ka siya na estudyante. Sa iyang Bible school, sa iyang Bible days, college, enroll na siya Bible college. Nagmasteral pa din siya. So in short, taghan kay siya mga pakita na nilingid kay siya. Pero ningon ang Ginoo, gamiton ti ka, pero 20 years ka in obscurity. Kato pa, ngadto ka, di ka malungga, di ka makit-an. Dito siya sa simbahan, nagamay kaayo, pinakalis kaayo sa Singapore. Mga kuan nga, wag ko sa listahan sa mga simbahan ngadto. Tigamay jud kay wail na kay nga simbahan. 20 years give manso siya sa Ginoo. Sa tanan niyang achievements niya ginabuhat, he became nothing just like Jesus Christ. Nobody ni obera gid siya sa Ginoo. Ang sa start siya nga nahimo siyang sikat na preacher. Gopira siya. Tanan mo nanin mo, amo nag-multiply sa kaning certain group o mga Christians mo no, niya TV pa at sika sumilig na kay siya. So sorry ka ito. Dili jud ko muhimo ana. Nganong ni ngano man? Wa man ningon ng Ginoo. Usa kung 21 pa ko adto, ni isubot na tingay ko kay stupid pa mo ko atong 21 years old pa ko. Wa siya ni subot nga naman, naglakaw lang din siya kumingon ng kahayag, narita, isa sa okay, nanita, naog ka ubos, naog, dilo ka man kaya kung plaster na doon, ubos, kaya na lang sa kamot ka 20 years, mga rita linhin. O, ganahang bang mga tao, exalt ka, nindutan ka, ayaw din ha, naog gamay. These are things, bisunan, ang tinuray na disipulo ni Kristo Jesus, anda mo biya sa comfort ni ining kinabuhi. Ikaduha, andam ka mo separate sa mga patay nga makatawan, apil na itong mga labas nga wala pa mula sa inyo. Dili na kay ka magsigi o habilo, di kay ka mo-spend kay nila og time, dili kay ka mo ihimon mo sa importante, mo separate ka. Kaya naman, busy ka mag-proclaim about the kingdom of God. Focus ka about God. Kaya maumman siya sa itong kinabuhi. O asa man ka, sa opisina man ka, sa eskwelahan ka, naaro man ka sa household wife ra ka, or na household husband ra ka, ang imo nagsangyaw ba ka? Ikatulo, ang disipulo ni Kristo Jesus, mulat go pa sa imong earthly families ug loved ones. Kaya ang kinabuhi nimo is about na God, it's about God, it's about God, it's about God. Walay mo diktar sa imong kinabuhi, kundi ang Ginoo lamang. Kung ang diktar sa atong loved ones na uyon sa diktar sa Dios, go with them. Nasupak gani sila o sa kabubuton sa Dios, mingon jud ka, sorry. Ani dapita mabaw sa ta. Ngari lang sa. Mupili jud ka prioridad jud kini ang Ginoo. So, na ikaw pa, gawas ni anang mga external mga butang, andam kang ang imong kaugalingong kalimutan para mauna ang Ginoo. Dili imong prioridad ang mauna ang gusto sa Dios. Muhimo kag dedication, imong isubitan imong kaugalingon diha sa Ginoo. Kay mo na meaning sa taking up the cross ug mo-obey ka sa tanan nga iyang gustong ipabuhat bisan pagwa ka kasabot. Ug sa tanan, loyal ka ni Kristo
bisag unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi. Sa imong pulong, sa imong kinabuhi, makit-an loyal ka to only one master. Kinsa? Jesus Christ. So mo na nga, musira ko in saying, pagpuyo mo sa kahayag, ug ang kahayag sa Dios, magkaubanlay ka niya. Kaya sa dihang, nani mo ang kahayag ng mga si Kristo Jesus, di ka mailad sa kalibutan, di ka mailad sa imong mismong kaugalingon, o mismo ang kahayag mo protect nimo. Di ba? Mo protect man kahayag sa mga daotang tao kay makakita ang tao, uy, nay naghurumitado padung nako. Nay puwa kay mata padung nako diri, gikan pag yun nag-drug, mo yun ang sugaton. These are the things. So may sunan, I hope and pray nakasabuta. When Jesus Christ said, I am the light of the world, ganahan siya na ninduton ang imong kinabuhi. Amen? Amen. Let's start and pray. Lord, sorry by Lord, mahadlok man yun ni as human beings. Labi na sa inyong mga challenges namin. Sunti karon na be a disciple, we need to comfort life, family life, ikaw ra gyud, and all of these things. But Lord, help us na mo focus ni kinsa ka, magyatagon, buutan, may humaon. Lord, extravagant gani ka Lord sa imong pagka magyatagon. Kaya way mga butang na dili mo ihatag ka namo, nga makaayo ka namo. Kaya gihatag mo na ang imong anak, O Lord. What else can you not give us? You've said that in your word in the book of Romans chapter 8. So Father, amo nang utang nga mga wagtang unta ang tanang kahadlok sa makatawhan nimo karon. Nga Ginoo mo give in sila sa imong pagka-Dios, ug sila mo hadlok sa ilang i-give up diha kanimo. Kay imo mang paninduton ang mga butang na among i-give up para inkabalik ani Ginoo, especially with our families. Mas anilot na ang pamilya. And Lord, sama sa kabalay na imong i-renovate, imong usbon, di man na pwede magpadayon o puyo sa balay mag-renovate, especially gikan sa ubos na to sa taas, labi na ang pundasyon, giusab Ginoo. Di gani pwede diha Ginoo kay gawas na abog, delikado. Mahagbungan ni sa mga bisag unsang butang nga mahagbong o mga tangtang o gali. Uglabaw sa tanan, kung naami sa among balay, dili mi makahatag og lugar sa mga nag-aayo sa among balay. Kaya sige mamingon, unyara kay magluto ni, unyara kay maghigda ni, unyara kay mga tubig. Dagamig time out, Lord. Mao na ang mahanakampo ako. Nga makit-an ta namo nga para madali ang among kinabuhi is among tugutan ka sa pag-usab gayon nini. Quick and fast. Kay buot ka, Lord, nasayad kami buot ka, kung gamit sa mata usa ka namo. Kay doon na kay destiny assigned for us, and that is always a good planning ngayon ihatag o damgo para ka namo. So Father, help us to be committed to you as the light of the world and the light of our life. And this we pray, Father, for your honor and your glory, through Jesus Christ, your Son. Amen.